ang tubig tin-aw nagpasabot na og kalinaw, pero kung lubog naa kini mas lawom nga mensahe. Una, kalibog og problema sa kinabuhi. Ang lubog na tubig simbolo sa kalibog problema o pagsulay nga imong giatubang. Dili nimo klaro ang dalan sa imong mga plano. Ikaduha, emosyon nga dili klaro. Ang tubig mao ang emosyon. Kung lubog kini, posible nga naa kay gibati nga kalagot, kasubo o kahadlok nga dili pa nimo masabtan og klaro. Ikatulo, warning og pasidaan. Ang lubog nga tubig mahimong nagpasidaan nga magbantay ka sa imong palibot basin adunay tawo nga naay daotang plano batok nimo. Ikaupat, babag sa imong pangandoy. Ang lubog nga tubig mahimong simbolo nga adunay mga butang nga naghulbot nimo palayo sa imong tinuod nga tumong. Kung naglangoy ka sa tubig nga lubog, nagpasabot nga naa ka karon sa lisod nga yugto sa imong kinabuhi. Kung nagtan-aw lang ka sa tubig nga lubog, naglibog ka sa imong desisyon o nagkinahanglan og klaro nga plano. Kung nahadlok ka sa tubig nga lubog, posible nga nagpaila kini sa imong kahadlok na maipit sa problema. For more hubad sa inyong mga damgo, ayaw kalimot pag-like, pag-share, pag-follow o pag-subscribe. Daghang salamat.